May pahimangno ang Cooperative Development Authority Region 11 sa publiko nga sa mga lehitimong kooperatiba lang mangutang karong nagkadaghan ang kooperatiba sa Davao Region nga nagapautang ug dunay uban nga dili lehitimo. Sumala ni Maria Teresa Dave ang Senior Cooperatives Development Specialist sa CDA 11. Sagad sa mga kooperatiba, mga credit con lending cooperative, di na uban niini makonsiderang dagkong koop sa nasod. Sumala niya ang pagdaghan sa mga kooperatiba tungod sa pagdaghan sa mga buot mangutang o mga nanginahanglan og kwarta nga himuong kapital sa negosyo ug ubang galastuhon. Busa subling nagpahinumdom ang CDA 11 ngadto sa publiko nga siguruhong lehitimo ang apilan nga kooperatiba pinaagi sa pagsuta sa mga dokumento niini sa operasyon aron malikayang mabiktima sa mga ilegal nga kooperatiba. Nagbahad sab ang ahensya nga ang mga mapamatud-ang nalambigit sa illegal co-op masilutan ubos sa Republic Act No. 9520 kon Philippine Cooperative Code of 2008. Giawhag ni Dave ang katawhan nga ugaling dunay masayran nga dili rehistradong organisasyon nga nagahanyag og mga promotion ug nagakolekta og kwarta. I-report sa buhatan aron malikay sa mga posibleng scam.